kalman laeng. Programang ingkapakangigan kadakilang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat akas na napasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat adayon tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga ti surat. Ti pakasalitaan iti kalman laeng, ni pagayam nga len-len, nga napauluanay problema. Kung na dito, idi kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, tamang ko tipukaw ni Sido nga asawa. Tinalangar din may pigsa, may karigatan na pala nga ipigsa, tapno lang mangig ko. Madama kami panagsagsagat ko, itilikod ti balay manong nemi, tanakadado di kita nagrig nga bulong ti Chico. Wait, ako na. Lanlan! Ay. Apay! Ay, come on! Ay, sasapo ya. Ida pala siguro mo tumutawag kanya kasawa. Gabuta talagang iridis na. Manong nemi saan unay nga makasasa o ti asawak gabuta na atake. Meaning, baldado. Kuti naman kidi di kagudwa ti bagi ng saloy. Manong nemi. Agsarsarukod, nung kasta nga, adda pa panan na. Numapan iti siyar, kakaasing agsarsarukod. Numapan na ayabak ng may manganan, deta. Agsarukod ng may dito'y kusina, agtugaw. Numapan nagbugo, nuagdigos, manong nemi, saan nakabaylan, no, saan ko tulungan. Digdigusak ti asawa. Dudwa kami manong nemi tadigiti duwa nga anak mi katagtrabaho da. Nag-asa din no maminsan nagbakasyon da iti maminsan ti makabulan. Wan manong awmat pakid asawa da tubing dapay. 23 ken na 19. High school graduate lang manong nemi digiti anak mi agsipud ta tricycle driver lang idi ni Sido nga asawa idi to ta adamat idi pagtrabahuak iti tiyandaan iti midsection. Kad idi na atake ni Sido manong nemi kad awamatan ti mga sikaso ken kuana. Saan kumatan nga mapanawan? Sa akula panawan ano da mapangkog katangen uno importante nga agpailiat uno saan ket no mapanak agbayad ti kuryente uno mapanagbayad ti danom no adda ibayad ko Kakasilang manong nemi nga remedyo iti ano yun ulit Come in. Sinada, kakasyak lang ang remedyo manong nemi iti kanen mi tinaldaw ng runa iti gatang ko ti agas ng maintenance na manong. Nagpawit-mit manong nemi di kiti anak mi basit mitlaan. Napia pagbayad mi ti daw kuryente. Ken onertan no mabaling ko grocery nagrikat ti biag mi manong. Nangig kumanenti napigsa nga timek ti asawa. Umay nga na! Isus sapo. Oy, lumayakon. Inimpatakon manong nemi ti sagad. Abag isumit manong nemi nga sumrekak iti ridaw ti kusina. Idi adda masabat ko nga. Ay! Ala. Ay. Madama ti kampanya, misis. Iso nga sumrekak lati tutoy na. Nilakay mo. Adani bakit ko di talikod ko na. Puppukawan na kayong gabot saan na ka mauray. Umay ka kumadanunin. Iso nga, dito yung matan tinagsabatan ta. Manong nemi, nagwapo nga lalaki.
Abe nang rugi ka din sir ti kampanya. Itangal daw ti rugi na. Ditoya ka ng rugi. Ditoya ka ng rugi kunayo sir. Apa yung may sa kayo? Danto panag-house to house ping by group. Ngem sulok pala ita. Gabot jak sayangan, isong imaya. Nangrugi ak sa jidaya. Adak sa itay sampeng alimnik ti init. Iso nakadanon na kon dito eh. Iti kastoyin nga oras. Ala, iba tam nga rodin ti makaser. Diyak pa baga dinagan ko. Hamamukan, sir. Sino ko mati saan nga makamamukin ka? Kaya man at pagtarayan nyo ka di, sir. Kapitan. Labanan nyo tagda mga kapitan? Anang harod. Kat makita tayo matngawon sa gapuanan na. Basta mat ko nami, sir. agsukat ko man ni kapitan ko nami nga rod. Takas ano, hindi ko mapailang kahit may mga sukatanan. Napandamat impospon ti eleksyon. Di ka nagpawad da nga umot na aramidan da. Ay, sir, yung madam di makon ayun na. Oo, pagdaragam, Sir Norman, butusad da kang agasawa. Nagraman da gini duwang anak mi. Umaydan tog butos. Agdab-trabaho da sa jay vegan. Inipatan na mitlayangan ti imak man. Kalpasan na napangkamiti salas nga ayan ti asawa. Ay, nagamamu kayo mitlayangan ti asawak, sir. Huwag mang si Do. Napintas na asawa ma. Ay, gwapo ak mo, sir. Kastoy lang tilangak gamutan na atake ak. Hindi sa anak atake ak. Diyak mat pagsardingan kat ni bakit ka panakpak ka panakpakik. No. Lula, sito talagang sasaong. May kababing kini, sir. Okay lang, misis. Anong taga mo? Lenlen, sir. Lenlen. Lenlen kinsido, kasawa. At naganagit anak yun. Da RJ kini Cecil. Babae kan lalaki. Kaya barbari mamit ko ida. Umaydan to, sir, no a day before the election. Oo. A day bagbagan nila kayo mo. Ano tayo bagbagan ko na? Hala, nakababain pa eh. Kaya may mataktakin ni sir. Ang bale. Amo yo, unsak kampanya. Saan ko panawan? Medyo maalamanok. Aging ka nga di sure. Ngay butos na. Sure, sir. Nang naroon na, no, patgak na jikid daw ni ngem may parit. Ngem awala kiti bagbaga. Nakati bagbaga na yasi do. Awan kay gatang tiagas. Awan ka no ti magatang tiagas yo. Tiagas na. Ngarod, sir, irabi nga na ibos. Kita no saan maintenance ti asawak kita so delikado. Sige, basta awan makakit kita hanyo bagbaga ha. Sa bali, hangko nga pagbayad ti butos yun ito'y. Rugi ka tumulungin kada kayo. Ket ikari, mga bakak manunusan, agsubli-subli ak dito'y. Tapno ituloy ko timang tulong kada kayo. Na narunakin ka, mang sido. Kaya man nagsayad. Dawad ko nga sapay ko mga tabanghapak ka. Ini hagpakadan ni Sir Norman Manunemi sinurot ko aging kaitiri daw. Intaya naman yung titakulap na. Idi may lingid kami Manunemi ti asawa. Inawat ko kanina medyo kinuyot na. Len, ha? Pang-asim tulungan dak. Oh, sir. Because lasang ka mamati, sir. Len, please. When, sir? Hala ni sir, nakasasinig tirupa na tirupak. Nagbanglot sang amo, sir. Loko ka. Inakan, sir, thank you, gented mo, ha. Nagsubliak tumanin. Doon ka, ano? Sika, doon na kanon kayat mo. Ape ko mga siyak, sir. Basta tulungan kayo. Nangronakin ka. Amok na ta problema. Mapuko ka di ka ti problema mo. Ada kang ronan nga problema, di ba?
Alas. Nala. Dak problema deta, nataingan ako. Masapol mo. No masapol yung lakay mo tibay katang ti maintenance, inted kon. Ngem di masapol mo, at danto kong dawa yung ited ko king ka. Alas, sir. Inka ka din, sir. Manong nami nakabaybayag at palaing itiri daw, ore nakadayo lang aruden. Yung kaslay supel at kit-kitaing. Tidakulap ko manong nami nga inababrasa na nga pinatpitpatan na napangkumatin iya papros ti pingping ko, ti bibig ko, iti barokong ko. Isupela panakadlaw ko manong nami nga, ala, kastoy gayan ti arwatek nga. Isumot lang kasi di panangkita kanyak ni Sir Norman. Gaputa, almost makikita ng ti barokong ko. Ala, saan iba nga napintas ni bakit mo na napintasak mo talaga kahit. Ano na ito yun nga mapaspasamak. Ay, problema. Sana kumapay nga nagkuti itayan ko nung pinagunihan ni Sido. Kaya ba laro na yun na? Ay, apay, ha? Awan. Manugayam tinted na? Nang ted sa ngaribo. Dakil mo din niya. Nung ko na saan nga bahay ti buyot butos tayo kada kita nakta. Laglagi pa ma. Saan ka agbalimbing? Niya, agbalimbing ako mo. Talakmat-chakmat kaya tatalaga ni Kapitanin. Kitandamo pa lang ti kampanya. Katimpakita ni Sir Norman ti kinaklos ti Rick na nakadata. Nangruna ka. Nangruna ka niya? Kadagsapan ko nga saan ko nga makita ti isem mo. Len. Ngam kadag ito'y madlaw ko nakagaygayad ti panag-isem mo. Si Kamit, kagangi at bigbigat at sa ngaribo. Gasam tatakal at sa ngaribo. Sino? May pisina ko. Ay, ako nakakarot. Nakakarot din nakirikpasin nagluto ha. Tamangan tanton ka doha. Kalpasan na, digusin kanton lakay. Hindi makapalpa kami manong naminin sa gana kundi pagdikus ti asawa. Inalalaya kon nga napaniti banyo manong nami pinagtugaw kon inikat kon ti bado na sa ko pinatakder pa lang takdakan. Kadag ti short mo. Deta. Kasto iti lang namitay. Sasita kayo kay ni Sir Norman. Kaya wala na pa. Nakita na tamarokong mo. Hala, si Kamit. Kasano ka nabigla? No, kumumay akit. Pinintes ko mati pa nagbadok. Imay nakidanunin tirawan likod. Alawan, tato ka na sa lutsod. Ikatay kong dibrit mo. Nikatin. Tugakan. Tabukbukan kan. Awanin, bakit? Ano awanin? Manupay latawan ko, kantawan mo. 23 di na unang anak ta. Ako pa'y 40, maan. Tamanot tawon mo nag-asawa ta. Lubing ka pa kinapintas ka. Kaya't ko kumangin madimat latan Ito pang panunutan. Padasin man lang at kuting-tingin na, barbari nga. Isusapo Sido. Awanin. Uri di saan ka anak daki kita madipayan. Naglalaw itang anatake ka. Padasin man lang Igamang barbarin mo, patangkin mo. Ito. Ito'y pintasa ma. May tiriknak. Uri may tiriknam na madimit. Tumangkin. Ay, hamak tabarokong mo. Tabarbarang. Loko. Di siya mabitin.
Di sakit ti pusong na. Sa mga sagsagiti. Kanek. Ana, hamo kaya. Hamo kaya. Aman, nagdi gusto na to ha. Ikarikata ka kanin. Kahit ko maparagsak ka, Lenlen. Ure no kasto ti. Baka kumarot pa nakaatakim, loko. Dahil tatimbaga ti doktor. No tirik nam kat samo maipeksa. Matake ka. Iso nga rod nga ipeksak. Samo nga maipeksa or aramidem. Kansiyak tadada nga mabitin. Agtal na ka din, tatigusan kan. Anak ko, hawate mong tipudno. Agkararag ka kidik na po Diyos tagmilagro tapno bigla nga maimbagan ka. Mawatakmit kidi manong name iti asawak tiriknan. Sa nakit ko na ang abali. Ang abali kanyak, basta si kakuma. Iso nga, usarik ti imat. Tingiwat ko, saan ko nakmat. Anak ko, parparigatim na tabagim. Wala nga pampanunutan ka. Diyak sapsapulin deta no di mo ipalpalagi. Madlaw ko matitay nga. Nagkras ka ni Sir Norman. Hoy, Sido, tal na ka. Nasingpit na dyan na tao. Ang mga napagbalinim nga babaero. Sa bagay. Saan ka mababalaw? Len-len, kas pagalikan lang. Pagbalinim pa yung nga kasi siya tao, nakasayaat, inikan na kape sa ngaribo. Kasla mo lang pang panunutanin nga kamalalain na, kasta. Nagpagkit pa nagkita na kang kaitay. Susa po aya. Gan, nagbado kan. Itulod kan sa ko sa alas. Tagbuhay ka TV. Ituloy kong tagtrabaho. Tila tayo bagbagang. Manong nemi tasa kasano nga saan nga makadlaw ti asawa. Kat talaga agpeso. Napagkapagkit ti panang parang kanya kita ni Sir Norman. Namuna kat talaga nga matamtamdagan na ti barukong ko. Nalapsat pa lang ti barukong ko manong. Kaslaawan pa ti talo nga nagdede. Talo ko nak ta may katlo ti asawa. Sa digiti duwang anak ko. Sa nabayagin dedi. Kat manupay lang ti tawan ko manong. Kunada nga rod kanyak digiti karubak. Hay, Lenlen. Di ka mailiw. Kat saan samatan nga mabali nila kayo mo, sipod na atake. Naglapsat ti pamagim. Awan ti mang sulsulisugeng ka. Talaga ibagbagamit. Marites ka nga talaga. Sino ko ma? Dito yung madlata mo nagtibalay. Aw mo ti mang paspasyar ka na kami. Kunkunak mano. Manipod mo tinidi pa nagkakampanya. Kaya di mo nang aldaw manon naming saan metlayan nga ni Sir Norman na-abrasak. Aduda. Nga maging ganang lang ti abrasya. Handak tuliplipatan kas jayla. Sadan tumanin pumanaw. Idi ka may kapat nga aldaw manon naming addamanen ni Sir Norman. Manong nami siyak ti mo na nga nakakita ken kuwana. Kadyak maaluwadan si Mabat. Sir, kumustan sir? Ilakay mo. Ada di taon na yung makatoy. Apay sir, makatoy ang tabagak. Awan makakita ka na to'y. Allah, di kakaduam. Imuno natin to'y. Kaya mo ta, atakayat ko yung pagkakin ka. Ano di sir? Makatoy. Awan ti, makakita ka na to'y. No, kaya't mo nga makakita ka na ta. Mapanday ti kusina. Dito'y makan. Manong nimi. Siyak pa yan tinangiremedyo. Manong nimi. Naging inayad kami nga simbrek iti ridaw ti kusina. Kalpasan na. Napanggami ti banyo manong nimi. Apag sarek mi manong. Hinlak ko ti ridaw. Sa siya kundi marakop kini Sir Norman. Baglagi din manong ta. Nasapa ka nagtigos. Kinang toothbrush. Sir.
Peso, sir. Ada problema. No, ada problema ti asawa ket nagkamting katang na ti maintenance na. Dito may ti problema. Ket siya mo ti tatitulog na. Kaya, mas dawan akmanong. Nag, aw matibales na kada kita rakop ka na kikok. Aday bagak ko na. Apay nito ti nangayabam kanya. Sa, apay nagkat mo terwaten. Ala, di ba? Di ba mga tulungan nakmet? Nakilabasol ka niya pa Diyos ti amin. Mad-asawa. Nang ti ka itasawa ni palpaludip mo kanya. Wala na, sir. Tulungan ako na. Dakil dito ka problema. Loko ka. No, di makaduktal ka data. Di dakil nga issue. Sa anak pa ng kapitan, maraming ko ni kastoy. Kina mga agmalas sakit mahaba ka. Ano kasta? Saan, sir? Sika. Nagpagpakasya kang ka. Norman, please. Masapul ko. No masapul ti asawag ti maintenance kit umay mo manin ikan ti gatang na. Siyak nga ruden. Kasapulak mo. Sige. Ha? Pagusto ka. Pasyak ti tao nga nasanga na pahidam. Boy, so? Sir? Oh! Apaunayin manong naisansa ngayon na unay. Kasla ko la iarig ti bagik manong nemi nga nangabak ti jackpot nga luto. Imagine, ububingin siyak manong nemi nakamatmatyo, nakabarbara digiti bibig na, nang rona iti adan kadagiti mansanas ko ti bibig na, manong nemi kat kasto na yun ti, oh, Norman, nagbayagin nga kail-il ko na ito eh. Gapotad da kami tisang na pintas nga panagplastar manong nemi. Kasla aring na indardaras ti amin, tedi may kat ti pantalon ni para kapitan. Manong nemi. Kasta una iti kiktut ko iti baigam na manong nemi den dakkel armas na. Dakkel ko na akong ti armas ni sidungan dakdakkel manenda ito. Nagswerte ako nga makaraman ti kasto kadakkel na ko na. Numuna kiti mo nangin pasakmul na kanyak. Nagswerte ako, sir. Itapay lang makaramanag ti kasto. Manama, super, Nangro na lang arudan manong nemi. Iti pinatakber na sana kinarakop ng bagkat. Kimpetakmet manong nemi titenged na kalpasan na yung karigatan ng kalawa di kiti legs ko anong nemi kalpasan na paunayin ta na isalata kon sir. Belen. Sir. Itabay ka. Thank you. Kita mo magdanangam, sir. Ikampanya ka. Kadagiti so amin nga mamukin gagayim ko dito lugar tayo. Mga baka, sir. Naglaing ka. Sir. Sir, paano manin, sir? Manong nemi, talaga nga na siya at ni Sir Norman. Pinagustuhan na. Kung nakalaw na din na ituloy itay, imbang langit din. Tayin tuloy na.
Kat di namatan inggaan. Kaya't namatan manong naming maulit-ulit. Sir, baka makadlaw ti asawak. Maudi atoin. Nakimimas ka len. Ha? Naglaing gamot, sir. Apo, kapitan. Oh! Dari mo Arizona iti kusina manon nimi lima makmet ti ayan ti asawa. Jak amo no nakadlaw. Nagabuhaw. Di talikod. Eh, isla daw may kampanya tayo awan samot di mo natuloy. Eh, ni lang Sir Norman ti mangmang ted. Di mat ibagadang ang dati persuade kung kunada. Pat yan. No amo da, nga samo akadwa ida, sanda kang ikan. Apa yung mga nga samo nga kadwa ni Kapitan ng Damaya? Yung parangkat nga saan ko na kaya? Hindi kat kahit mo sawen, amo da nga makanorman ka. Una, hindi ka na ko. Baka, adata rin Sir Norman. Sir Norman! Ay, kamusta kayo? Kung nagtupay amin ngumay ka, para pabigla-bigla ang latan Abig sulsula ka, sir. Hindi na minsan, nagkukuyog kami. Nagsulak man na kahit kumanin nga patalgadan. Amon siya kakit, mamintalo ang umay. Nakaitim mo na, nakaitupay ti maudi. Tapos mo patalgadan ti amin. Kumustahan? Gusto Siyempre, problema ni bakat mo, igatang mo ti maintenance mo, awang pahimpaw, hindi kiti nag-anak yun. Intong palaeng ko, mabayag pa yasa. Malpas tong tiya eleksyon na kita, danto pa lamang galing nga magipatulod. Di naman umayayang, butos. Man sir, oo. Ang dagi patulod na tagawid ang tumaten. Ngayam no pegas ta, detoy. Na, sa nga ribot imo na, 2,000 ita. Baka ito no last nga kampanya sa kita 2,000 taon. Oy, imsang ko nga bayad tibutos yo. No di tulong ko kada kayo. Kas iting karik, no mga bakak manunusan, tumulong ngem na pimpinas manin no pangabakan da. Ay, wen sir, wen. Mga baka kapitan. Manong nemi nagtultuloy nga umasadig te eleksyon. Manong nemi. Mapanak mo ta, iti kaduhan di kiti marites, wano pag-uumuhan di na tao. Hoy! Lilen! Ay, papanamaya. Hindi lang mapanggugatangin. May kanto pa lang, nagsasalita tayo. Nisun na tinaskin nga butusan tayo. Anak, sino kapitan mo? Kita pa nga di tayo pagtultuloyan ni Kapitan tapno barbaring no mabalbaliwan na pa iti manayunan na pa iti serbisyo na. Sumat ti bagbagami. Paggraduaran tayo kung kunami nga rod. Kagawad nga rod. Nailista ko no sino di kita kagawad ko. Kagawad mi kinilakay kinadikit tuwang anak mi. Siyempre, dakam tumalang magibaga kada JR ni Cecilia no sinuputusan da. Ikaw na. Yung lible patalata ni Kapitan Ipaggraduaran tayo. Apay di yung kahit ni Norman. Shoo! Mut pa'y gapuanan na. Idinto ni Kapitan kita nagkagawad kada nagkapkapitan. Ningarod Norman nga bagbagayo. Nabayag ang peso dito yan. Damat kita kita initultulo na ng paggraduaran ta pala ni Kapitan. Ano makunayo? Kaya wala no isok ko nam. Sikat leader na dito ipurok ta ita. Diba? Adan to pakaraan natin ko natin. Tay first wave kada second wave. Baka one wave lang Kadi. Gato na, urayan tayo
Sige, panahon ka pengarda. Hindi makapanawin manong ni Mang Badur, ti coordinator ni Kapitan ni lugar mi. Ano makunayo ka doon? Choo! Kuhan ko natin lumatlatan Basta nung magpakarawad alahin nyo na ta. Yung santing butusan ni Kapitan. Ni Norman, ti butusan tayo. Apay mo, alam pa naman. Oy, Lena. Norman ka. Apay natulungan na ka ni Sir Norman? Amat pa kiti ngim okay so na. Kaya na pa mo kaya ti Norman? Mo pa nakita so na? May matin na minsan. Hindi mo kaya. Nakita na isok po na yun, diso. Kung ka, hanggang mapilipilit Uy, no problem. Mangabak ni Norman. O, nagpipinos na tayo. Kasi tamit ko namin. Kat numapanak di sa bali nga purok manong nemi. Awan sa bali nga pagsasalitaan dano saan nga may panggapit eleksyon. Adalat mga ibaga, ni kapitan kami pa lang. Paggraduaran tayo. Nasiad mo tisuna. No adda padaya adda. No adda pa minatay adda. No adda pa munpun adda. Alis tubat nga sa asidgan. Isong isulat Kung kunada mo tagat mga una kung kunak madlat tamo. Ngem no pumanawan di mga kampanya king kuana. Basta para kanya kita Norman. Kasano nga rin na giwaras na kwarta. Ito bigat ka no giwaras dan. So alam nyo lata di kwarta. Ngem Norman tayo. Abay, nagitad natin ni Norman kada kayo? Awan, ditad na. Ngem, kita giitad kwarta, dosante ida. Siyat mo ta. Amuyo, no te kandidato kat saan nga mga warta. Inton malpas ti eleksyon, isunton, ti pa naggastos na, nga para kada tayo. Uwan mo't kidi Ngayon di kita mga warta. Abruten dan to. Awantot maubraan da. Tagkurkurakot dan to lata. Maudin manong naming aldaw iti kampanya. Diyak makatal na. Nagibunong dan na talaga mano. May da kami inikan manong nemi iti upat nga ribo kabuta muda nga upat kami nga nakaristro ng butos. Ti asawa ka mismo tinangyawatan da. Anong sido Ni kapitan tayo. Upat kayo. Sir, problema. Sino kumapengarod mo? Saan nga iso? Dito nga agdadamo. Kada mamang pa ni kapitan. Very good. Sige nga mga din. Sige. Di makapanaw din. Baka baliktad ka, lakay. Ana, hapi ko magbaliktad at kadagpinas pa nagtugaw ko. Di kahit ko sa wanag. Baka no, balbaliwam tibutusam. Saan nga ni Sir Norman? Sikan tumitlat mga isurat. Imumayak tumitlang Sikan tumitlat agsurat Di sikan tumitlat matungpan. Norman tikayat ko. Sumot tikayat ko. Ori no tal lupa lang aribot inted ni Sir Norman ang medjay. Naimpupusuan. So na mismo tang ted. Kaya panagkunakit sisaklain mo sa ikan na. Titala mo hangat ang umaita. Ay, tatricycle lang nagsarding sangot di balay. Bakit? Sindi kita. Di kita nakta. Dimtang dan. Sinabat ko di kita nakko manunemi kit inararako po ila. Kamusta ni tatang? Ilakit dasadya, dumanong kan JR. Tulungan ko ni ading mo ang bitbit ka rin ito yung kamit siyo. Kumusta ka anak?
Sa laing nang ni Manong dandan ni kasawan. Daboy girlfriend nan. Kitsigay. Ubiyang kaya, ang kapay agasawa, tinubyo. Nako, sabi ko matang, nasiyati bangunin yung pamilya. Parang ka ng ubingay pa lang. Ano pa lang panag-asama at pampanutan nyo. Huwag kayo minang, sino putusan tayo? Sino nagtaray nga kapitan? Imbagak Manong. Ni kapitan tayo pa lang ron sanin, ni Norman. Apay, basta. Timmet amang muna tangan Norman. Di mamamum to. Speaking of the devil, at the iso naman, Norman? Ay, andak manin, para ti may katlogon daw ay. Norman, at adagit anak kon, kasarita mi da, kat kasla, sanda ka kahit abutusan, handa ka kanuman mo. Manong nemi, isuda kini Cecilia, timuna nga nagalamano. Tilokot to yan. No kasano iti langak idi nga makialalamano kastamat tilangan ni Cecilia. Hoy. Ibaga mga ibatan ng tatakulap mo. Dilakado anak ko. At nababato na rin tangan Norman. Hoy, saan ka mainlap kang kuha na loko? Ubing ka unay. Kukwak lang ni Norman. Cecilia, umabat kan. Naloko man nga talaga ito Norman. Loko pagmukpalan, saan ka patbutusan? Pag-repeat na kamsaping nga gina. Sa tanang sinublat manong naming nag-alamano kini June ni J.R. Ay, anak ko. Jan, Cecilia. Tatang, laglagi pa inyo isuna. Nasiyat nga tao dito. Dito yan di may katlong guntaway nga imay. Edi damo, kaning kalpasantik, upat ngal daw sa ita. Ni kapitan, sampay pulos imay ito. Uri di iso na kapitan, di na pa'y pulos, pilas pasyar kilo ka tayo. Iso ka panahon tapno, agbalbali tayo ito yan. Kit no, dahil advice yun ka na kami nga anak yung tatang, kita pikit nga saanin. Agaman nagnugas na kayo. Kit kas iting karik itinaganak ka na kayo. Ikarikmat ka na kayo, Cecilia. J.R. Tumula nga, kita niya man na problema yun. Aga po man iti personal ko. Wen, amoy man iti negosyo, napintas. Ato pamastrekan. Amo mi aser. Sige. Kinakaroon tuloy ko ng kampanya. Good luck, sir. Good luck. Thank you. Sinurot ko yung naman. Iti may lingit kami. Biniglanak batin ngayon narakop sana na malagay iti lips ko. Na makakita ka na ta. Nakalukloko ka. Di ka pinagkapitan. Loko, baka may issue ka. I miss you. Laging kan. Makadlaw di kita naku. Loko ka. Kursunadam sabi di balasan ko. Napintas kaskin ka. Nadagkat kaskin ka. Anda ka di ba batom, kapitan? Manong name kaslasanak amamati nga experience ko data nga pakasalitaan kabayatan ti kampanya. Kadilimtengan ti kaaldawan ti eleksyon manong name imununan nga napan di kita kapsat. Sa kamsim maruno kinasarita mi ti karoba mi at tricycle na at naglugan kami. Sapsapulik no makitak dito'y manong name ni Sir Norman Imawan. Awan. Kunada. Nasapa nga may nagbutos ni Sir Norman. Sunsan ti may katlo, no Jack Mariro. Sut kunada. Kung kunada. Sino nga mga pagta kayo? Napiksada mo't kalpadpada. Ay, naglayos kwarta.
Aw matintad ni Norman. Hem ni Kapitan. Nangalangatan ni Kapitan. Kat siyempre, nagkapua. Iti yakwa. Aking nakadwaking kwa na. Jesus, makapagpalang arod ni Kapitan. No, kasta. Iti kasta mang mangig kumanong nemi madandanagan. On samat gasat ni Norman. Takasano, agmalas, agasem, tamadamat kumpanya. Nadan kami iti relasyon, kanalimen. Nararapapik. Sabi ko mga makmanunusaan, basta umay tumanin. Kano dagundaway mi. Umay na ikan ti asawak ti pang maintenance na. Ketyak, sibugan nakmet. Kastat kayat ko, Apo Kapitan. Manong nemi siyak tinagsurat itinaitad nga baluta para ti asawak. Nakadakdakkel nga Norman man. Sa dalayang talo manong nemi nga binutusak nga kagawan. Nasapa kami, nalpas, kalpasan na, nagawid kami man. Iti dahi nga aldaw, manon nemi, siyempre, ado di kiti magpadpadaan no anya ti mapasamat, no sino ti mangabak. Baka alas 7, alas 8, alas 9, turabi, nalpasen. O no alas 10, at dantong desisyon. Iti sumangpet na kita ang duwang anak mi, manon nemi, Nang, dayon, papadan tayo. Hindi kami kadigin ibaga, adag padaya. Ay, hindi latan ni, kadulatan ni tatang yon. Agbati ha. Apay ka bata ka nang. Dalas kayo ng iring Pasko. Kita, da ka mga ti mga tibag ni tatang, kita oray ka lay duwa. Tinasyatap no, may ipapasyo ti iliw yung kuhan, hakin iliw na kada kayo. Iti halos makabulan nga sa inyo nga makitkita isuna. Alam na nakala, iba ati ilo tangar din nanang yung tenteyot. Inod to ka di haya. Nabayagan nga sana ka nakaraman tilatsog nga baboy. Nakandayudan mano. Ay, problema. Hindi man ang problema. Ito yung problema. Pinarparamanan na dyan nga Norman. Pagkatapos, pasantog pagpakita. Ararapapi kakang kanayon. Ay, malata kusinan. Nakitutak manong nemi di rumwarak kumaiti kusina. Tanda papanak di talikod. Iti nakatakder ni Sir Norman itiri daw. Norman? Nakabutos ka yan. Sang-sangpit mi arig na. Sada na panandag iti agama. Amukan. Gapat na nasabat ko ida. Ana? Kinamok kang may mesa ka. Nagnaakon dito kusina. Tapno, masurpresa ka. Ala, loko ka. Kamayatan ti butos. Adda ka ditoy. Adda ditoy. Umikan. Iti banyo. Habi nga iti banyo perlaing. Iti kwarto. Umit ka rude. Manong nemi madamati pa nang ikuriit dagi diputantes dagi ti kandidato nga kayat da nga butusan. Ilinto tagas taunay met manong nemi ti panang kuriit kaniyak ni Norman. Hasta unay manong nemi ti panang digos na kadagi ti agkakabarang agek na. Sanas ulit-ulitan nga ibaga. Nakimimas ka. Len, ha? Nakimimas ka talaga. Subya-subyanan ka. Norman. Apo, Kapitan. Naglengkan, Kapitan. Gabo na talaga papaot manong nemi. Ti panagtali ni Ed, ti ulo na itinagbaetan, di kiti legs ko. Naglaing nga mangan manong.
Sapsapan na ko na mo. Uri ko na isurot ti patong ko no kasta nga sapsapan na. Oh, kapitan. Uwahin manong nemi nakawaywaya kami iti daydi nga aldaw. Agsipud ta awan nga rod ti makadisturbo ka na kami. Mabayag di kiti agkaama, tanapandang rod na kidaya, kadintun malpas da palamangan, siyempre makituntun-tungtung dan tupay lang. Baka alas 3 ton, sumangpit na. Kada kami manong, dakam dito yung maulit-ulit yung kampanagampahayag kini Kapitan. Kapitan, naglaing kan, di pinalpas, di panag-ot mo, sinapanagsapatam, agub-ubra kan, Kapitan. Astoy at Kapitan, di pinagsapata, nga magub-ubra akon, parparag sa akin kan, Lenlen, akas man di panang parparagsak mo kanya, subya-subyanan ka, kapata, naimas ka. Oh, kapitan, kapitan. Sa amin lain sardeng manong nemi di bagak nga mabisina ko. Ito na kasagana nga makanditan. Nagpa-order ta. Tumawag ka. Sa anin. Ada digwak laingin nga sinigang. Kadi, yun. Alis to lang na to eh. Sinigang nga ulo ti dorado. Abo, pwede. Naimas sa pagkalduhan. Sige mabilang eh. Mabilang, Kapitan. Tag-servido ti prinsesa keng kapo, Kapitan. Hindi makapangan kami, makapalkap kami, manong nemi, alamanin, Kapitan. Nagkagat nga talaga na ito, Kapitan. Manong nemi, karugurug suwak taong pa'y 40 manong. Hindi talaga magig ka ni Kapitan numunod taon na. Aring nagkasadar kam gayon. Ngem ubing tilangana. Sa macho, napudaw, nagbanglo, very neat, di ba nag-arwat naman. Yun ito ti asawak. Sampai kas isisunod duma sa maysa. Uri di sampay ang atake. Kasla awan na nyaman na lata. Kasla pagpagusto aklat isuna. Ngayon ito nga Kapitan, mano. Permi, super mapnek ka. Kabambanaw ni Kapitan, manong nemi di sumangpet, dagiti agkama. Nangitugot da pa nangitek out da. Oo, sido, baka kinaduman ang tinagsidat taba, Laglagi pa, high blood mo. Sagpaminsan lang, baka kakaisuna nga makaraman da tao, tilitsun nga baboy. Ina nakakaro din. Sika nga rin. Orahik man na. No, inakman rugyanin tagtrabaho. Ay, problema. Ano ito problema? Problema na. Nanusan na ka, Lenlen. Tanong mapantumanin da kita anak mo di pagtrabahuan da. Sikakin siyak tumanin. Ilutuan na, pakanin na, digusan na, igatangan ka na kiti kasapulak, di maintenance ko. Ang nga ba mga baklaki din ni Kapitan tayo, takiloon nga pakaragsakan. Kaslak lamang maimbagan ti panakaatake. No, mga bakisuna. Sape ko sido. Ang alas 9 nga tahan manong nemi di sumangpet da kita agkapsat. Nagapan nyo, napanggam na kidamag ng tahan, anak-nana. Hay, na, problema. Problema? Apay? Anong ba't problema? Madama pala bilang. Nga mamudan sinot ng abak. Sino? Nadangar ti problema? Saan nga nangabak ni Norman? Man.
Sa ti mga babak, layos, nagadayo pagkamkamatan ni Kapitan. Ay, saan ti baga problema? Ado tag problema, tadi kita imawat iti kwarta nga binulungan da. Saan damat binutusan ni Kapitan? Deta na. Natusa dan, ngaglaklako, aggadgatang tibotos. Nakumpirmara nen manon nemi gaputan na i-proclaimin dagiti nangapak. Agalas 10:30 nga tahan manon nemi. Idi ata adag sursurso megapon manong nemi. Sino na jay? Megapon. Isudaydayin ni Kapitan nga nangabak. Isudaydayin, rimarak manong. Kapitan! Kapitan! Ne? Agamalak, ada kayo, apo ka barangayak. Ini nabuslon, nga tulong nyo kanyak. Kadam naman nyo, kasi tingkarik ka na kayo. Aglopos kami pinsan ti barangay tayo. Awan ti sabali nga ramidak, agraman di kiti kakaduak nga nabutusan, nga kagawad kan SK. No saan nga ti mang paduruas, ti biyag di kiti bumarangay. Kaya kumang tubang padurosmet, ti kasasaan ti barangay tayo. Katulitek, agyamanak, hindi na buslon ngayat yung kanyak. Agyamanak tintad yung atalek kanyak, kat saan kayo kagbabawi, gagayem kin kaabsat. Urila dim sa agmanong nemi ni Norman, ni Kapitan Norman, idi mapatog daktayan ko. Dim sa iti jeep, manong nemi nga nagluganan na nga nakagamit iti megapon. Sanak inarakop. Thank you ken ka, Lenlen. Sikat igasgasat ko. Hala, makita na talaga anak ko. Kasta mo tingin ni Sido. Jakmar, na dantiraksak ko. Sikat igasgasat ko. Magida, malas ko na, di kasat. Talaga gidi atumang gusto ken ka. Baksa lang asik di kasti mo Kapitan bahala ka, Kapitan. Paring Sido, thank you. Thank you, mga Kapitan. Di kita nagyo, da JR kani Cecilia. Sa anak lang yun na sumsumrek Tay tuloy ko tay agyaman kada kiti kabarangkayan tayo. Aging kain tumalpas ko masursor. Umayta kayo gayamin to no Rabino bigat para ti victory party di balay. Oy, Kapitan! Kabigatan na manong nemi nagmotor kida. Naka-aduda manong nemi permi. Kitam kadlaeng ti supporter ayan ni Kapitan Norman. Kita nakaawat da amin ti kwarta nga nagkapukin ni Kapitan. Kitam kadlangan niya. Ay, adamat lang pa nagbalbaliwan ti eleksyon. Uray no agwaras dati kaya kwarta. Butusan da dyan namaen nga. Diti sa mandar ti konsensyada. Kat siya, salak nga tama konsensya. Ay, problema. Kat napangkamian, naki-victory party, manong nemi, naka-ado nga taong na ornos, napintas ti pa naka-ornos ti amin, manong. At napagyanan ti tunggal purok, kat nairamang kami sa jay, ti purok. Kadag susurmit ni Kapitan, agraman di kitiya, kakaduanan nga kagawad nga nangabak. Ulungos isuda madgayam nga line up. Nangabak da amin. Agraman di SK da. Huwag po nagswerte kan Kapitan. Naling namin ti diskarte na natin Kapitan. Nabaharap da kulap na. Amin nga alaman nun na. Kat talaga nga butos na. Kitam kadla nga ya. Baka tilaing kabagyan kada nasingit nga kakaduan ni Kapitan ti nang butos keng kuana. Nga nga tahan naabra sa amin ni Kapitan Norman dagito Baka pati sudak at binutusan da ni Norman. Inmesadig da itayan mga lamisaan. Oh, kumusta ka? Parang sino? Kapitan,
tilakid kidawak ka, dato kit pasensya ka no, kidawak lakid daw. Kunada, ti doktor no, maasikaso ak nga nalaing. Agsubliti normal nga kasasaad ko. Kasapula kitin nanay nga medication, kapitan. No problem. Kasta ko mamatibag ak eh. Tama nung maintenance ka lang, aon serbi na ta maintenance nga rod. Masapul nga, maipakat kang katusto nga agas. Pan nakatratar, no nas kaniti therapy, kat maraming. Ubing ka pa eh. Ang sido. Ubing ka pa nga asawa. Sayang na tulapsat ni baka mo. No saan mo mapanakpak. Hindi mo kapitan. Ganuan. Hindi mo kapitan. Baka nadingdingin pa kita anak mo. Nalapsat anak mo. O len. Di mo kaya tagbasa. 19 mo lang. Manong ba na tawin mo na graduar ka ti college? Kahit mo. Api kapitan, pagbasahin dak? No, kahit mo lagi di. Kabay lang ka, matirnas ka na pagbasahin. Kapatatak ka, nagbasa na kita anak ko. Hala, ang peso kapitan. Uy, kapitan. Abay, Lilin. Diyan kayat. Abay nga di mo kahit ka pagbasahin ka anak mo. Nagbaling na scholar ko. Sige, RJ, kahit mo? Vocational course tulatan, kapitan. Oh, okay. Wen. Alaman, vocational course. Para kang ka. Ngayon nilen 4 years course. Kit si gamit, gayem, sido. Ha? Naman. Ipangka iti kalalaingan ng ospital. Kalalaingan ng doktor. Tapno di kasta, mabalim mo ng panakpakin ni paket mo. Sapay ko, makapitan. Pagyaman kami kayong kakapitan. Noan niya ting karin ni Norman manong nemi tinungpal na. Inted na amin nakasapulan ni Cecilia manong nemi in deposito na. Inito, takastamat tinaramid na kay ni RJ pinagbasa natin vocational course manong. Inito ta insurrect mi manong nemi ni Sido iti hospital kahit mas asikaso nga nalaing. Norman. Abay. Bayatan nga dito hospital ta asawa. Mailawakan ka. Nagor ka. Busy ha. Busy ka no. Ang kapay nagtugaw. Pagsanan na. Kastoy. Ure ka dandanin maibaga nila kay mo. Intun kayanan. Isunton. Kahit mo asawa nagsinata. Numabalinto nila kay mo. Sige kayat ko, kapitan. Gupdandan ti amin. Sakbay nga tamakam mo. Laglagi pa yung matadahil ti kinakapitan ko. Kaya lang nga tulungan kayo. Tulungan nila kayo mo, tapno ang nga problema ti sex. Pagbasahik di kita anak yun. Umani nga tama ito na pang supapak ko. Iti palang butos yung kanya. Ay, sus, naggado nga pa nakasupapak. Upupat lang di butos. Kituwin. No, awan ti upat. Di awan ti ado ko mga pinangapak ko. Ket pudno manong na imbaganin ni Sido. Kan agpanpanakpak kami manin. Namsap-sapulak lat at ilaing ni kapitan. Nga manyar ti mabaling kumanong. Sambat nga mabaling nga kapitan. Umay kaman. Diyak mabaling ako nain. Naggraduaran manong name ni RJ ti Corsuna. Katek ni kapitan nga mismo manong name ti nangisirrek. Iti pagtrabaho na. Anapim pintas. Ngayon ti dati nga trabaho. Idin to manong name tanang graduar met idin ni Cecilia. Manong name na ipupospon daytoy nga barangay election. Aging nga dimteng manen manong nemi iti panagpipili iti nabiit nga mawanen ti limaban ken Kapitan Norman. Tasanda manong nemi nga malabanan. Gaputi nakapinpintas ngayon na namayan ti barangay mi iti lasud lang iti 5 nga tawen. Manong nemi. Hoy, 5 nga tawen nakapimpintas. Kanado dagiti natulungan na nga kas kumakada kami ng kasapulan.
Ti panang tulong na ti asawak tapno agbaling nga normal kan makapagtrabaho. Ti panang tulong na kanagdiduan anak mi. Ken panang tulong na kanya. Idi agkasapunan na. Mail-iliwak lat ta kini kapitan. Ar-arapaapek lat ta. Isut ar-arapaapek ni kapitan. No kasta ngagsex kami kinilakay ko. Anong? Kas na ko nagitay, nangabak manen ni kapitan, Norman tawang nga rod kinalaban na. Agraman, digiti metlang dati nga line up na. Dito nga rod, ti pagkasaritak, manong, kanagyaman na klauna, iti anos mo nga nangibasa, nga adda pa kay naikan na kada tilip-lipas nga eleksyon, iti barangay, keneske. Sabi ko mata na kay Padyak, iti adal, ken pagsarmingan ti biag no adda man pagsarmingan na. Toy nga rod agyaman nga pagaya mo, len-len. La, gulib ka senter, saan kang agpudno nga kalakay mo.